Mabungahong adlaw mga igsoon. This morning na ako i-share nyo mga igsoon. May tungod bitaw ng hikog-hikog, no? Ngano daw nga maghikog man gyud kung buwagan sa uyab. Ngano man gyud daw nga kung gugma na gyud ang problema. Pwede siya makaputol sa kinabuhi or pwede na to bigtio ng atong kinabuhi tungod lang sa gugma. Kay na-disappointa, na-dismaya ta kay ang atong uyab na ilain, no? Labi na atong naay isyu nga student ning naghikog kay tungod sa uyab. Kasagaran daw sa mga bright bulok sa gugma. Mga istorya na bitaw pod. Niingon tong sa katawo nako nga enough na ba na pastor nga gugma lang ang rason niya bugtuo ng atong kinabuhi nga gipahulam sa Ginoo. Nganong man gyud nga maghikog magyud unsa may komento nimo about ani hikog-hikog? Unsay ikasulti nimo aning mga naghikog? Ang akong ikasulti, of course, akong ikasulti unas tanan nganong naay uban nga mga tao nga maghikog sila. Maghikog sila kay in the first place para nako no. Mas higugma man gud nila ang ilang isig katawo kaysa paghigugma nila sa Ginoo. Mas bugat bitaw nila ang iyang isig katawo. Mas importante niya, mas gi-priority niya ang iyang hinigugma kaysa sa Ginoo. Mao na nga ug mabikil siya sa iyang hinigugma, biyaan siya, mangitag lain ang iyang uyab. Of course, maghikog siya kay di siya kadawat apan kung mas gigugma palang unta niya ang Ginoo labaw sa tanang butang. Mas nahimo niyang number 1 sa iyang dughan si Lord. Masakitan siya sa iyang uyab pero dili gyud siya mo abot sa punto nga maghikog. Kay sa iyang kasakit mudagan man siya sa Ginoo. Kay mas laban niya si Lord kaysa iyang uyab. No mao nay problema ron sa mga manag-uyab. Problema sa mga nay relasyon karon nga dili sentro si Kristo. Kay once ang usa ka relationship dili gali Christ-centered. Sa panahon nga mag-away na sila, sa panahon nga naay lalis, sa panahon nga naay misunderstanding, sa panahon nga di magyud kalikayan, basin ba og mangitag lain imong uyab, nga di Christ-centered yung relationship, dakog posibilidad nga dali ra ka sudlon og suicidal thoughts, no? Unya kana siya nga pangunahuna maunay makadasig nimo nga maghikog ka. Ngano man, in the first place dili man Christ-centered inyong relationship. Kay ang inyong gi-priority ang inyong gugma man sa usag-usa. Which is maayo man na, nindot na. Pero naisayop diha dapat ang atong unang gigugma ang Ginoo. Dapat gi-priority nato si Lord. Kung gusto ta ang atong gugma, or atong relationship nindot, no? Maayo. Sentro gid si Lord, no? Kay ngano man, once ang manag-uyab, ang ilang relationship Christ-centered. Every time nga mag-away sila, every time nga naay mga disappointment, misunderstanding, or ibutang bag, magbuwag pa na sila, maglumba na sila dagan sa Ginoo. Maglumba na sila og ampo, maglumba na sila paduol sa Ginoo. Mangayo og kaayuhan sa Ginoo kay kabalo sila nga walaing makapauli or makapa-comfort, makaayo sa kasing-kasing nga samaran kung dili ang naghimo sa kasing-kasing nato si Lord. Amen. Mao nang adto sila dagan sa Ginoo. Adto na sila mangita sa gakos sa Ginoo kay wala naman ang gakos sa ilang uyab kay gibiyaan naman sila kay nangitag lain, no? Mao nay advantage kung atong relationship Christ-centered. Once ang atong relationship paminaw mo na uyab Christ-centered gali bisan sa kaminyoon. Dili gyud moabot sa punto nga kung masakitan mo, maghikog mo. Bisag bugat pa kayo, grabe ang imong disappointment kay dako na kay kagasto sa imong uyab. Grabe kayo ka-sweet imong uyab nya gibiyaan ra day ka ba? Unya kanang gipangwartahan ra bitaw ka. Di jud ka moabot sa punto nga maghikog. Ngano man, kay lahi man gud na mga igsoon kung si Lord ang imong mas unang higugma kay makasabot ka. Lawom imong panglantaw sa mga pangitabo sa palibot. Para nimo naingani ni nay katuyuan ng Ginoo. Kabantay mo ng mga Christ-centered nga tao. Kung naay mga disappointment sa relationship, giilisan ka og lain, ang imong uyab nangitag lain, ang imong panglantaw nay katuyuan ng Ginoo. Di siguro siya ang para nako og para kami manggani magbalik rami pohon. Ingana ang mga mindset sa Christ-centered nga mga tao nga mas una nilang gihigugma gipalabaw sa tanang butang or ang ilang gihigugma nga numero 1 si Lord. Mao na ilang mga mindset, no? Dili gyud na sila moabot sa punto nga maghikog. Kay kanang maghikog igsoon kuwang ra na sa paghigugma sa Ginoo. Kanang maghikog wa gyud nay gitawag og hingpit nga relasyon ni Kristo, no? Mas iyang gipalabi ang relasyon sa iyang uyab.
Mao na nga sa time nga naay shaking sa relationship, kay there's no such thing as perfect relationship man yun. Sa time nga naay mga unos, mga unsa man diya nga bug-at kay problema, ma-depress, ma-stress, ma-depress hantod maghikog. Pero igsoon prangkahan ta mo sa mga tao nga nahigugma sa Ginoo, labaw sa iyang uyab. Di gyud maabot sa punto nga maghikog, kaya ako naning balik-balikon, ako gyapong balikon kay sa panahon nga mag-away mangganita sa atong uyab. Okay, managuyab paminaw mo. Adto yun ka mo dagan sa Ginoo. Adto yun ka mo paduol mo dangop sa Ginoo. Dili kay adto ka mo dagan mangitag pisi. Moadto ka sa mga taytayan, tulay or unsam da kay mulukso ka. Magkuha ka og blade or kutsilya ron laslason nimo ang imuhang pulso. Dili na moabot sa punto ngano man kay sa panahon nga masakitan ka. Adto jud ka dagan sa Ginoo. Sa panahon nga mahiubos ka, sa panahon nga madismaya ka adto jud kadagan sa Ginoo. Mao nay nakanindot kung ang atong kinabuhi na sentro si Lord. Walay luna ang hikog. Pero kung ang imong palabi karon ang gugma sa imong uyab, imong gihimo ang tanan aron ma-impress imong uyab, imong gibuhat ang tanan, gihatag tanan sa imong uyab aron mas higugmaon ka, which is maayo na pero sayop na kay wa gi-apil nimong Ginoo. Dapat unaha jud si Lord, higugmaaw maayo, himuha si Lord nga number 1. Kay si Lord man pod unas tanan mo bless sa inyong relationship. And aside from that, kung di man na mao ang imong mga partner gud pohon, magkabulag mo, di ka ma-depress, di ka maghikog, kay makasabot ra ka. Kay para nimo ang Ginoo nagkontrol sa tanang butang. Kay para sa imo nay katuyuan ang Ginoo. Para sa imo gitugot man ni sa Ginoo nga mawala siya nako iya kong gilisan. Siguro na giandam si Lord nga the best para sa kuha, kay love ko ni Lord. Mao na yung mga mindset sa nahigugma sa Ginoo, labaw pa sa iyang uyab. Mao na nga ang word nga hikog wala sa iyang vocabulary na. Usa ka gamayng pagpahinumdom. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless.